Hello, what's up mga ka-idol? Nananasa ta sa SM, naglaglaag. Usaman di ay. Liwa sa New Year, maglaglaag dito ta. Naadri oh. Hello, hi everyone. Welcome to my vlog. Oh. Nagaligaw sa mga tao ba? Laglaag doon, bintras wala tayong kuyog. Ikaw, basing ganahan ka mo kuyog, pwede ragit kayo. Parita kayo, nindot man diri. Sabi diri mga idol kay gutom man gud. Kami diri sa Jollibee kay gutom na kayo. Pare mi diri kay magsugba mig buwan. Mangita itong lugar man. Mangita itong lugar mo dito, lugar to. Lugar. Ubay meron diri. Kita sa mig lugar. Dasok ra ba kay diri? Jollibee ta kay gutom di kay ba. Wala na yung makaagi. Wala na yung makaagi sa dalan. Nag-vlog sa ero. Suroy sa din yung kiro sa SM. Pinaghanap. Wala na yung mga agi. Ano lang. Well. Muli sa tabi. Nainin dito. Mawa sa katubong lang. Pili lang dari. Mamili na. Ay mo nagbarat-barat to na dari. Okay kaayo. Na ko nakita nga sapatos. Ano tinahan ba puti? Mahal-mahal lang. Kuan siya. Murag $24 pa kani. Nakapili mi diri sa SM. Naaram din diri sapatos diri dai. Indot siya puti. Ganahan ko puti. Pero nindot siya. Nindot siya $100. Alright. Liwas naman sa New Year, no? Palitan na ako kung uyaban eh. Pilian ako ba? Yawa mo ko lang napilian. Meron na may nindot ko, try. Kaniyo nindot na. Tibak pa, tibak. Nindot niya itong uyab, pasuluto ng tibak. Ang gagmay na lang kayo bag naghawit ba? Garter na lang ba? Nalaghan rin mga tibak ba? Sa mga kapuruan. Gagmay na lang. Ako na yung regaluhan ako mga uyab. Akong uyab kay liwas naman niya. Diri lain na sa ning lugar. Ay mga sapatos sa sad. Nagkita gimis kong kaliwat. Kaliwat ako ba? Mao gimig ko no. Kita mis kong kaliwat basta naman ka diha tikik-tikik ka, no? Mao liwat ako ba? Kita mi diha ako sako. Basta kayo. Tara. Guys, may mga baratong sapatos. Barato na lang kayo. Ano, lilio na to.
De Leon. Barato ra kayo, 5,000 kapin. 5,200. Pili lang. May barato bro. Ulit kayo. Barato na lang kayo. Dahil nag-city mail, 5,000. Kung kanahan ka, hari diri pili lang nila SSM. Ito tuha ra. Nakapalit naman ko sa. Nakapalit ako kaning puti, high cut.